Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ania ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Encuentro di amor. Kanang igo ragid ko makalili. Kini. Ay, salamat. Makalili na gyud ka. Ay, hala. Nagunsa man na, Sandra. Hala! Ginoo ko. Hala, oy. Ginoo ko naunsa man ni si Sandra. Sandra! Apa! Sandra! Lola? Nasa mong ka? Unsa man na imong gibuhat? Imong gigitik-gitik, imong kaugalingan? Ha? Wa, Lola, uy. Ano nakaingon man ka, ana? Nakakita ko. Pero murag nangaut ka sa imong dughan. Unya, imong giisa imong bukton o gigitik imong ilok. Wa, Lola, uy. Kuan ka nang nangaot ra manggod ko. Mauna, nangaot ra ko. Dili kay kausal lang ni Naitabo. Katulo yun na ko sa nasakpan. O diya pa ganito higayon, nga hasta ang iyang naw. Ambot giyon sa to niya. Unya ang iyang Kung gipangatlan siya, wa man sad ko'y nakita nga labhag sa iyang naw. Sa iyang dughan, o wa sad ko'y nakitang kaspa sa iyang Ayun lang taga yung kahulugan, Lula. Mapraning ka na kadugayan. Nangaot ang tingali siya sa Na-timing na sad nga, imo yung makita. Ay, ambot lang ka, Kuki, ay. Pero gawas, ana, wa man sad noon ko'y laing nabantayan nga lahi nga lihok niya. Kung maon na, Lula, ayun na problema ha. Ang problema ha, mao ang imong beauty ni kasal na mo ni Sandra. Maon na, Lula. Ay, Hinuon na. Beautiful na makadaan, Lula. ikaw, Giyad. Kumusta na? Tita, thank you ha. Effective gid kayong imong gitudlo nako. Salamat sa Ginoo. Pero gikulbaan ko. Ayaw kulba-kulba. Buhata lang ginakada adlaw. Hangtod sa pag-abot sa adlaw sa inyong kasal. Oo, ma. Akong usbon, ma. Salamat gid kaayo. Sunod adlaw ng iyong kasal. Sigurado ka na yun sa imong kaugalingon? Ha? Okay. 1,000% lo. Mao ba? Sige. Unya, mag-wheelchair lang yun si Sandra. Oo. Wa may lang mahimo. So, why honeymoon nga may tabo? Naaragyapon lo. Ha? Pwede magyapon mag-honeymoon nga i-enjoy lang ang inyong panag-uban lo. O i-enjoy ninyo ang kaninyong sa lugar. Ha? Aw kami di mag-honeymoon nga kamo may kaslon? Nagawa gini mo loy. Kami good. Aw, iyong kamanggong kamo. Habi ako kami. Hasula luloy. Basta, wala atrasay ha? Wa na ni atrasay lo. Atake na ni. Wow! Gwapuhan ni mo, apo eh. Mura kang yung ako sa batanon pa ko. Ang ngayon kakaisi mong tuksido. Kahilakon mo ko lo. Ha? Hoy, ayaw ba yung paghinag sa iyong kasal ako, kay? Kay kanaghana naman sa mga laking nihinag sila kasal, mamaya o asawa. Simbak mo sa luoy. Nagpasidaan ako ni mo. Wa, para ba na maayo si Sandra? Di para gano'n makasukol o gira. Ambot, kanus na pa ka na makasukol. Tingali ba mapulaan kang paabot o bagita kaglain. Simbak ko sa luoy. Si Bakura ke, mga pangadami.
Kay naa sa nabay daghang babae nga mga tangay lang sa kisa tong mga kaminyoon nga medyo giuyog. Ayaw, ana, lo. Batia, ana, oy. Kasal na nako karon. Unya, imo konsultihan, ana. Bad man na, lo. Bad yun na, tay. Ay, Imbis pagdasig ang imong ipabaon nga mensahe sa imong apo, pagguba naman hinuon. Dugay na beta nag-istorya bahin, ana, tay, ha? Karon imo na sa nang gibalik. Si Cookie pag imong ginaw. nasuko ka lida. Ay, nasagmuyo lang ko, tay. Ang sagbuyo niya. Niikog lang ka lako. Suko ka, oy. Ay, pabadlong manggog katay. Ma. Pabandong na ko. Igo na ko insulting ko, okay? Di ba siya na baka kong insulting? Tinuod mo na. Pero bati lagi, tay. Karon pag yun nga maunay iyang kasal. Ma, okay na, ma. Ayaw na mo paglalis. Ay, di, manggod. Imbis mga pulong sa pagdasig. O sige, bati ko. Oh. Hindi ko mapil sa kasal mo, okay? Pasuluhan lang yun mong inan at tuloy mo sa altar. Lo, ayaw, ana, lo. Bati mo kong pag-apuhan. Ha? Dili ko angay mo hatod di mo sa altar. Mga magpuyo na lang ko. Ay, ambot ni mo, tay, oy. Pagdali na diha, Cookie, kay malita ta simbahan. Oh, awa. Nakadugo-gado ko, okay? Ikaw na ipadali. Wala ko hisbuti. Sa ato pa, okay na siya. Di ko mo tambong siya mo kasal. Pero di man good okay, lo, nga. Di ka mo tambong. Ako maning kasal. Ayaw ko kabilag pang luod, lo, oy. Bitaw. Sige na, lo. Tana, lo. Wa pa sila? Wa pa. Hala, nga naman ka. Dapat mag-una manggidunta ng taga-kalakinan sa simbahan. Lola, wa ka mausab ang huna-huna ni Cookie? Ginoo ka? Yung paghuna-hunaan na, oy. Apo, imposible na. Iyan ang kagustuhan. Nga nagong mo atras siya. Gikulbaan lang ko la. Ginoo ka pastilan. Kadautan ba ang imong huna-huna, Sandra? Ni ana lagi turong kalalakinan. Huwat lang ta. Layo pa man siyang oras. Oh, kaila ka na nila? Kanina rin na silang nagtanaw, murag kaduolon na kanas Aldwen. Mga kauban ako sila sa opisina la. Mao ba? Oh, niduol gid sila nga imo silang gitanaw. Hi, Sandra! Ano ay si Tambo? Hi! Tuan na day sila si Sandra sa simbahan. Ni Chat sinang kuring. Ay, imbis kita'y mag-una dito. Kita na hinuon ang gipaabot. Unsaon man. Okay na, ma. Di na problema kinsa mag-unagod. Layo-layo pa masanang oras. Laro bang ako ikibason ay imong inahan ko, okay? Ay, no comment na lang yung kutay. Ma, ayan lang patulis lulugod. Kasal ron ako, ma. Ayaw mo pag-away. Please lang. Ay, salamat in town. Bigger na kog inyoming Indianon. Ay, pasensya na gyud mo, ha? Unsaon man. Ma, dali na mo. Ah, Gisinyasan na tao. Pandaan mo na ta. Lo, dali na. Sorry, apo. Pero uban na nakuskuring paghatod ka, Sandra. Way problema, lo. Tara, ma. Niabli na ang putahan. Ato nang itod ang wheelchair ko ring. Sige, Nandeng. Itod na nila mo ang wheelchair, ha? Dali na. Di na kinahanglan, Lo, La. Ha? Onsay! Kaya na akong mulakaw, La. Lo. Uy! Ma, gikulbaan man ko. relax lang, good. Niabli na ang pultahan. Mupaso na karon paingon din ni si Sandra. Kauban sila si tatay og nang kuring. Mas maayo sab nga nagpabilin si Lolo aron silang duha ang mutuod sa wheelchair ni... Oh. Ma,
Wa ba ko masayop sa ko nakita. Naglakaw si Sandra, ma. Wa siyang wheelchair, ma. Ma, nakakita ka na. Oo, anak, nakakita ko. Huwag nahibaw ko. My God. My God. You may now kiss the bride. I love you. I love you. Lo! Ayaw na kabalakan, Lo! Madayon ra ang giyera, Lo! Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon. Sinuwat ni Baby Omega Flores, spinner Jeffrey Gabunada, recording editor Lloyd Gabiana, soundman Aldwin Nacorda, ubos direksyon ni Alex Repolyo Lara. Sugilanon nga naguluhan, Encuentro di Amor. Apan sa dili pa, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Cookie, John Paul Lara, Sandra Jaylee Haka. Sa papel ni Lina, Carol Marie Hikai, Jong Alex Lara, Nanding Ricky Bangis Garing. Og sa papel ni Coring, Cecil Danyosos Cabrera. Inabagan ni Clint Garing og Yara Nacord. Kining tanan, dalit kanato sa RMN Drama. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!